Kini ang Atraka Balita 943. Sa ato ang lokal nga balita diri sa siyudad sa Tanhay, ang mga membro sa sangguniang panglungsod ning siyudad sa Tanhay sakop ning probinsya sa Negros Oriental ang pigayon kining regular session dito sa may Camp Leon Kilat sa Barangay Santa Cruz Viejo ning Dakbayan. Gibutag ni Tanay City Council o Regalado Tikboy Salma nga sila mipigayon dito sa tungod kay aduna sila imbitasyon nga kini gikan sa kasundaluhan tungod kay aduna sila gipaabot o hangyo o request sa City Council nga magpatabang sila sa proyekto sa ilhang kampo. Dogang usab niya Konsyal Salma nga nakita usab nila nga ang sulod sa Camp Leon Kilat ang hamugaway o patsada kini okay, ang maong ilang request para silang proyekto manghinaot siya nga adunay mahatag ang syudad. Ani ang pamahayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Kay kaning kamplim kilat sa una, sige man kung ana diya, kay diya man ko magpuyo sa una sa Santa Cruz Viejo. Pero karon dako jud kausaban, galantaw ko gahapon ang tuwa mong sesyon ay itong Lunes. Guwapo ka, limpyo nga, maayog bahig niya. Muto among sesyon dito to kay mura po sila po ang kamplim kilat, murag na sila ipa-request nga mapangayo ba. Ug mahimo ganing mahimo ng part sa tourism ang atong kampling kilat. Kini ang Atraka Balita 943. Sumala usab ni Konsyal Tikboy Salma nga ang sangguniang panglungsod ning syudad sa Tanay ang plano nga ipigayon kini og regular session sa mga kabarangayan sakop ning Tanhay. Sa rason nga usab nga mapadali ang usab ang pag take up sa mga request sa mga barangay sa membro sa City Council. Ani ang dugang pamahayag. Oo, kaya namin plano na nga kada sesyon mukuan may lain-laing barangay. Ang among binyo imbis sa SP, maadto na may barangay magsesyon. Kay bulan pod makuan pod ang mga problema sa barangay. Maibalan po na mo sa mga problema sa barangay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o barangganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.